tingog sa kamatuoran. Kami nalipay tugod kay walay undang ang inyong pagpaminaw ni ini nga programa tingog sa kamatuoran. Mga igalag kay sunan, ayaw ka mo paglunga kung pabilin ini nga station kay inyo kaming makauban sunod sa isa ka oras pinhin ini nga station sa 90.3 Gold FM Radio diri sa Tagum City. Live kita karon sa Facebook account tingog sa kamatuoran. Alang niya kung gusto mo hata og prayer request, i-text lamang kini nga numero sa tingog sa kamatuoran sa Smart 0909 018-8754. Mas muna ko 0909-018-8754. Alang sa PM 0965-435-3347. Mas muna ko 0965-435-3347. Mao kato ang atong hotline sa programang Tingog sa Kamatuoran. I-text lamang ninyo kami alang itong gustong buhatag o mga prayer request. O muna ko, live kita karon sa Facebook account Tingog sa Kamatuoran. Dini sa programang Tingog sa Kamatuoran sa 98.3 Gold FM Radio Tagum City. Busa mga igalag kay suunan adto kita karon sa pagtimbaya sa ato ang mga katawhan nga naghatag og kinabuhi nining programa. Ang pamilya sa Restoration diri sa Tagum City. Kami nagpasalamat sa inyong walay puas sa pagsuporta. And of course, ang pamilya sa Restoration sa Maitom, Sarangani Province, nagitubalahan ni Ambassador Edward de la Peña. Ug ang pamilya ni Oliver Tauho, ang pamilya usab sa Restoration sa Zamboanga City ug sa tanan na nagasuporta ni ini. Salamat kayo ang Diyos magpanalangin kanimo. Ug karon ato kita pagtimbaya sa mga suking tigpaminaw alang sa ato mga friends diya sa Facebook account nato sa Tingog sa Kamatuoran. Ang kaigsuonan nato dito sa Restoration of Life Family Church sa Candies sa Laak. Pastor Ben Arcini. And of course, ang ato ang pastora diya sa Sibulida sa RLFC Sibulida Laak. Pastor Mary Jane Pesoris. And of course, ang Restoration of Life Family Church diya sa Turil, Davao City, sila Pastor Manny and Pastora Eileen. And of course, sa Restoration of Life Family Church dito sa Bislig City, Pastor Tulito, no? Nakakaroon dito kauban na to. Si Pastor Jonathan, under sa Barangay Kulito sa Bislig City. And sa Restoration of Life Family Church dito sa Bislig, kang Pastor Regan, sa ganang barangay sa San Agustin. Barangay San Agustin. And of course, ang atong mga kaubanan diya sa Pagadian City, sa Cagayan, and ang atong suki nga higala diha sa ato ang group chat na to, no? Sa Kingdom Spirit of Sarap Sarap Prayer, no? Si Ma'am Janlo, Ma'am Nikita and Philly, and of course si Ate Floreta, very proud alimot ko sa nasod na iyahang na natuan karon, and sa atong Kingdom Builders na group chat sa tanan nga nagapaminaw diri sa Tagum City, sa tanan nga nagapaminaw diri sa Palengke, diya sa Trade Center, no? Pusog kay diri pastora. And sa ato ang kaigsunan diya sa Restoration of Life Family Church ko sa Surala South, Cotabato. Ato din igsuon dito Pastora Estela. Salamat kayo ang Dios baga panalangin kanatong tanan. Ug yatag nato sa mga kaubanan nato alang sa gusto nilang timbayaon nato nga kaigsunan. May buntag kinatong tanan mga suking pamilya. Ako kang itimbaya ang akong pamilya diha sa Purok 7 Bauon, Kayaingon. Maayong pagpaminaw. May buntag sa tanan nga nagapaminaw dinhi sa programa Tingog sa Kamatuoran. Ito lang mo mga kaigsunan.
dili lang sa pagpaminaw kung sulod sa ka oras. Mayong adlaw po diya ng sa mga ginikanan sa Wada San Isidro, ang Flores family. Nilong panalangin sa inyo mapa o sa akong uyuan po diya ito sa Barangay Manga, Tanchado family. God bless you. Amen. Praise the name of God. Mga higala, gusto na ko ipaabot kinyo karon. Kini nga programa alang kini sa gitawag nato nga non-religious activity. Watay kita lang nga relihiyon dinhi. Pero natay gitawag denomination, ang name of group, ang Restoration of Life Family Church. Salamat sa Ginoo kay ang Dios kanunay mo ay naghatag niini para kanato. Toga gusto sa Ginoo karong orasa ang atong kinabuhi masentro gayud sa iya. Ako ngayon si Linlin para sa pag-prayer. Talay ko naman maulang inahan ang dahil ko kayo sa lahat. Kaya ikaw ang Diyos kapita. Ikaw ang Diyos na balang. Ikaw ang Diyos na isang kasa. Ikaw ang Diyos na Espiritu. Sa tanan nga nakapaminaw kayo ng bitin ng istasyon niya. Ikaw ang hari sa tanang hari. Ikaw magapamuha. Balang Espiritu, ako takangin. Ang hinahayong na ikaw magapamuhan, magapangigok sa tanan nga nagapamati kayo. Huwag imong balang pulo ay magapatisog sa among kasin-kasin. Piling programahan Ginoo nga ikaw ang matuboy, ikaw ang maday, ikaw ang mapataas. Dalagang ka Diyos sa walay katapusan. Usab kamitan imong ambasador ng pinadala aron sa pagsaysay sa imong pulo ug pagpaabot sa imong maayong balita sa tanang katawhan. Kanimo lamang ang tanan sa pangalan sa Amhan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Una kita moadto sa unahan aron sa pamalandong sa pulong sa Ginoo. Buot kami magpaila sa atong mga kaubanan. Ako di ay si Marilyn de Castañeda. Ako sa si Pastor Jonathan Manlidoy. Ako usab si Pastor Giselle, okay? O ako di ay si Pastor Nin, si Doripa. Yan ang inyong igsoon sa kanginan, Brother Joy. Kami makauban ninyo sunod sa isa ka oras sa programang Tingog sa Kamatuoran. Musa mga igalag kay igsoonan, lipay kita tugod kay karong orasa, lain na pud nga kahigayunan alang sa paghatag ug buhing ang mensahe na ihatag sa Ginoo kanato karon. Mga suping tigpaminaw, kung doon na kamoy mga Biblia, abrihan na to sa libro sa Deuteronomy chapter 28, verse 1 up to 2. Deuteronomy chapter 28, verse 1 to 2. Kung tumano ninyo sa hingpit ang Ginoo nga inyong Dios, ug tumasundon ang kaniyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo karong adlaw, himuon niya kamong labaw sa tanang mga naso dinhi sa kalibutan. Verse 2. Kung tumano ninyo ang Ginoo nga inyong Dios, mainyo kining tanang panalangin. Kung tumanon ninyo ang Ginoo na inyong Dios, ang tanan niyang mga sugo nga gihatag ko kaninyo niining adlaw, himuon ko kamo niya nga labaw sa tanang kanasuran sa tibuok kalibutan. Unya sa verse 2, kung tahuron ninyo siya, maangkon ninyo ang tanang panalangin. Isa ka sugo kini o balaod sa gingharian sa Ginoo. Alang niya kung gustong masayot, ang Joshua kapitulo 1 versikulo 8 nagaingon, a book of law, meaning ang Biblia usa kini ka
balaod nga libro dito sa iyang gingharian. Nganong naamay balaod? Tugod kaya nga itong gifocus karon sa pagpaila-ila nga si Jesus nagpaila sa John 18:37 nga siya usa ka hari. Kung mag-iskot kag hari, doon na siya'y gobyerno, doon na siya'y balaod, doon na siya'y iyang pamaagi. Ug ang balaod nga gisulti niya sa Joshua chapter 1 verse 8, it is a book of law. Ang Biblia di ay usa ka law sa iyang gingharian. Unya ingon pa dito sa Psalms, palihog ko pastora, katong niingon siya nga supreme word ang mugawas sa iyang mga baba. Ug matod pa po niya sa dito sa unahan, ang mga pulong nga iyang ginasulti dili na niya bawion. Tumanon gyud niya. Psalms 138 verse 2, Muyukbo ako nga mag-atubang sa imong templo ug mudayeg kanimo tungod sa imong gugma ug pagkama tinumanon. Kay gipakita mo nga ikaw ug ang imong pulong labaw sa tanang mga butang. Ang imong pulong labaw sa tanang butang. Meaning, ang pulong sa Dios karon mga higalag kay igsuonan, usa kini kalabaw o supremo nga pulong nga gisulti niya tungod kay ang matag gula sa pulong sa baba sa usa ka hari, it is a law. So si Jesus nagpaila siya sa John 18:37, ingon pa niya ang kamatuoran mao nga siya usa ka hari. Mao nga gingon niya dito sa unahan nga wala pa siya butang nga di niya tumanon. John 18:37, usa mingon si Pilato kaniya, kun mao hari ka di ay, gitubag siya ni Jesus, gusto ang imong giingon nga ako hari, ug ang hinungdan nga miani ako dinhi sa kalibutan ug nagpakataw aron nga isulti ko sa mga tao ang kamatuoran. Okay, ang kamatuoran mga higalag kay igsuonan nga si Jesus usa diay kahari. Kung magisgot kita gingharian, dili pwedeng matawag sa gingharian kung walay katawhan o wala puy hari. Bisa naay hari o walay tao, dili siya matawag na kingdom. Bisa naay katawhan walay hari, dili pud siya matawag na kingdom. Nagpasabot, matawag lang siyang gingharian kung naay hari, naay katawhan, naay gobyerno, ug naay balaod, ug naay gitawag citizen. Mga higalag kay igsuonan sa Deuteronomy chapter 28 verse 1 and 2, gisulti dito sa English version ato tanawon kung naay English version. Ingon pa dito, usa kini kag gitawag fully obedience, meaning dili gud pwede nga dili ka mo-obey sa iya. Mao nga gusto na ko ipaabot sa tanang mga suking tigpaminaw nga si Jesus dili lang siya mag-aayo, dili lang siya mo provide sa atong panginahanglan, ug dili lang pud siya matawag nga manluluwas, apan kanang tanan usa ka kinaiya ni Jesus nga muluwas, moayo ug mo provide sa atong panginahanglan tungod kay ang kinaiya sa hari dili gayud magpasagad. Deuteronomy chapter 28 verse 1 to 2, And if you faithfully obey the voice of the Lord your God, being careful to do all his commandments that I command you today, the Lord your God will set you high above all the nations of the earth. Verse 2, And all these blessings shall come upon you and overtake you if you obey the voice of the Lord your God. Ang issue din mga higalag kay igsuonan, obedience. And if you faithfully obey the voice of the Lord your God, being carefully to do all his commandments that I command you today, the Lord your God will set you high above all the nation and of the earth. And there is a verse 2 ang hindot kayo. And all these blessings shall come upon you and overtake you. Meaning, sayon kayo kuhaon ang mga butang na atong gikinahanglan. Siguro mga suking tigpaminaw, gusto kang madato, no? And of course, walay taong dili gusto madato. Bisan gani sa danggo ganahan na maganit na madato sa pagkatinuod na. Siguro ikaw naminaw karon gusto kang maayo sa imong sakit. And siguro ikaw naminaw karon gusto kang kasulbaran sa imong mga problema. And siguro ikaw naminaw karon tingali naa kay mga gipanginahanglan sa Ginoo.
ang gikinahanglan lang sa Ginoo fully obedience. Fully obedience. Nganong gitawag ba kita, nganong gikinahanglan man sa Dios ang obedience tungod kay ang kinaiya sa usa ka hari dili siya gusto balibaran. Like for example, katong panahon sa libro sa Mark, si John, usa ka nag-birthday si John atong tungura, unya ang usa sa mga hari nasilag kang John atong mga panahona. Tungod sa daghang mga isyu, daghang mga dili maayo, busa during sa birthday sa iyang asawa, gipadiman sa usa ka hari kung unsay pangayuon niya. Kabulo mo mga igsoon, ang gipangayo niya ulo ni John. Wala na makabalibat ang hari tungod kay unsay mugawas sa baba sa usa ka hari. Dili siya pwede nga iyang i-disobey. Nagpasabot ang pulo nga mugula sa baba sa usa ka king. Usa kini ka law. Usa kini ka supreme word. Nga bisan siya hari, dili na niya pwede kini iyahang pugnan tungod kay ang migawas sa iyang mga baba balaod naman. Isaiah 45 verse 22 and 23, dangot kamo kanako aron kamo maluwas tanang katawan sa tibuok kalibutan kay ako mao ang Dios ug wala nay lain. 23, nanumpa ako sa akong kaugalingon ug ang akong gipanulti dili na mausab. Dili na mausab. Pagsulti niya sa Deuteronomy chapter 28, kung ang tao matinumanon sa hingpit ngadto sa Dios, in verse 2 niingon siya, ang panalangin mo overtake. Imposible kayo na, Pastor. Imposible man pud kaayo sa ako o sa imuha nga makatuman kita sa hingpit. Tungod kay ang requirements lang sa hari, gusto niya ang tao mo obey. Upat lang man kalitra ang gipangita sa Ginoo. Bisan pagkadlawon ka manaog para magampo ka ngadto sa nilaing simbahan. Bisan pag imong tuhod, iluhod nimo dito sa simbahan. Bisan pag magpuasa kitag 90 ka adlaw. Basin diha lang kita nakafocus sa prayer. Apan wala kita nakafocus sa pagtuman sa kasuguan sa Dios. Ingon pa sa Matthew chapter 28 verse 20, ingon pa niya, tudloi sila sa pagtuman sa tanan kong mga sugo. Matthew chapter 28 verse 20, tudluin ninyo sila sa pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Hinumdumin ninyo nga kauban ninyo ako kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Tudloi sa pagtuman. Sagad madungog na to karon sa mga kasimbahanan, puro na lang pagtudlo, wala may pagtuman. Sayon kaayo itudlo ang mga pulong sa Ginoo. Sayon kaayo nato isulti ang pulong sa Dios. Sayon kaayo iwali ang pulong sa Ginoo. Apang ang lisod dito ang pagtuman. Unang maningkamot kita og prayer. Maningkamot kita og puasa. Maningkamot kita og sakripisyo unsa nga latong buhaton para mahatag nato, maangko nato ang atong ipangayo. Pero ingon pa ang Biblia karon lang gid nato nga dungog nga ang kinaiya dai sa usa ka hari, ang nature dai sa hari kun ang tao mutuman lang kaniya. Higala gigsuon nga naminaw karon, ang Dios moayo kanimo. Ang Dios mo palalangin kanimo. At the same time, ang Dios mohatag kanato sa gitawag kinabuhi nga walay katapusan. Mao ka na atong gi-focus, mao ka na atong gipangayo, mao ka atong ginahanglan na makasulod kita sa giharian sa Dios. Apan ang tao nga pwedeng pasudlon sa langit kadto lamang nagatuman. Ang pagtuman higala, unsa ka inyong makuha, Pastor Jonathan, about obedience? Kung nasabtan ko rin na kung mutuman lang yun dahil ang ato ang mga desire, ang atong mga gitinguha, kaya na nga i-provide sa ato ang buhi na Diyos. Sa atong hari. Okay, dili niya gusto nga ang iyaha mga katawan o ang iyaha mga citizen kanang mabutang sa kalisod. Kana bang dili gusto sa hari nga dili niya ika-provide ngadto sa iyang citizen ang tanan nga gikinahanglan nila. Pero mo lagi na
kinahanglan nato nga tumanong siya, dili nang 50-50 lang nga pagtuman, kung dili kanto di ay 100% nga pagtuman diyan. Alam ka dako, sab, yun nga, batanon or sa ako is obey, result blessing, or the key to success is obedience yun. So ingon nga, or mga estudyante, kung gusto ka mag-success sa kinabuhi, para sa ako is obedience sa balaod sa Ginoo. Kung gusto ka, para gud sa akong na-realize nga, para sa amahan, ganahan mo provide ang amahan sa usa ka anak, kung ang anak, obedience, very obedience. Ang tanan nga gikinahanglan sa anak, dili ikadalo sa amahan. Nga na po nga, ang hari nato, nga kung hari siya, di niya ikadalo o i-provide niya ang tanan natong gusto sa iyang katawhan kung very obedience ta sa atong hari. Wala lang. Aduna kita gitawag example o ehemplo sa Biblia. Si Abraham. Genesis chapter 17. Sa diyang nag-edad si Abraham og 99 anyos. Nagpakita ang Ginoo kaniyang miingon, ako ang Dios nga makagagahom. Ingon pa niya, pag matinumanon sa imong pag-alagad kanako, o pag kinabuhi nga matarong. Mga higalag kay igsuunan, si Abraham, nahimo siyang gibless sa Ginoo, tugod kay dunay command sa Dios ngadto kang Abraham, ingon pa niya, pag matinumanon sa imong pag-alagad kanako, o pag kinabuhi nga matarong. Verse 2, tumanon ko ang akong kasabutan kanimo. Padaghanon ko gayud ang imong mga kaliwat. Pagkadungog niadto ni Abraham, mihapa siya isip pagkahod sa Dios. Niingon ang Dios kaniya, mao kini ang akong kasabutan kanimo. Mahimo kang amahan sa daghang mga nasod. Nganong si Abraham mihapa tungod kay nakita niya unsa gyud ang Ginoo nakigsulti kaniya. Nganong si Abraham mihapa tungod kay ang Dios nga iyahang nailhan usa ka hari. Dili ka pwede muhapa sa usa ka tawo kung wala ka makaila kung kinsa siya. Kung moadto kita sa laing mga nasod, makigsulti ang mga tao, labi na kung kingdom na nasod kini. Una sila makigsulti, dili sila makaharong sa pagigsulti ng atong hari. Tungod kay nakita nila ang glory, ang otoridad na naa sa usa ka hari. Panang diri sa verse 1, ingon pa na din ni, ako ang Dios nga makagagahom. Pag matinumanon sa imong pag-alagad o pagkinabuhi nga matarong. Mga higalag kay igsuunan, gusto na mo ipaabot kaninyo. Dili lisod ang Dios pangayuan. Amen. Kung nagkinabuhi kita, uyon usab sa iyang kabubuton. Amen. Ikaduha, kung kita nagatuman sa iyang mga kasubukan. Ikatulo, kanang kinabuhi gyud nga matarong. Dili itong tarungonon pa. Kana yung natarong na-align, na-usab. Dili tanan magwawali nga nangausab. Ug dili pud tanan nagasimba nga nangausab. Nagapasabot ba kini nga ang Dios nagapakita sa iyang kinaiya kung saon nato kini nga mahatag ngadto sa Dios ang atong pagtuman? Yes. Kay ang pagtuman sa Dios usa kini kapaagi nga ikaw nagatahod sa iyang pagkaharianon. Usa ka pagrespeto ang pagtuman sa Dios. Ako gihatag ni pastora, usa kang balaura nga angay mahatag sa asawa ngadto sa mga bana. Kolosas kapitulo 3 versikulo 18 alang sa mga asawa. Kolosas 3:18. Kamong mga asawa, magpasakop kamo sa inyong bana kay mao kini ang angay ninyong buhaton isip mga Kristohanon. So nagapasabot kini mga isuon nga balaod ni sa Ginoo nga ang mga asawa magpasakop ngadto sa mga bana
pasabot mo obey ang asawa ngadto sa bana tungod kay mao man ni ang balaod sa Ginoo aron mahimo nga malipayon, malinaw ang pagpuyo sa magtiayon. Kay once man good nga ang asawa dili mo obey sa bana, mahimo yung gubot. So layo kayo ang panalangin. So ang sekreto lang gid ani base sa akong experience, sa ako ang pag-obey sa kay pastor, nalipay ko tungod kay nga naman matag panginahanglanon nako mahatag niya. So mga asawa nga nagapaminaw karon mo obey ta sa atong bana, kanang pag-atiman nato sa ila part na sa ato ang pag-obey sa sugo sa Ginoo. Kay sugo gyud as Ginoo atimanon ng pamilya. So padayunan na kung dili ka kabalo magtimpla og kape sa imong bana, gikan karon kung gusto ka nga mosulod sa langit, timplahi og kape imong bana, atiman na imong mga anak, atimanon ang panimalay nga mahimo putang panalangin nga makita gyud ang Ginoo nga naa sa atong kinabuhi. So sa yun lang kaayo, sa yun lang mububo ang Ginoo sa pagpanalangin kung ang pamilya nag-obey sa sugo sa Ginoo. Alang sa mga asawa, mga lalaki nga naminaw karon, siguro na problema ta pag-ayon sa atong mga asawa kay daghang mga asawa karon nga inigawas sa bana mo gawas mong asawa. Paghimo ko mga kriminalidad. Inikabot sa bana tama-tamaon pud niyang muuli pud ang inikabot sa bana tama-tama pud moabot ang asawa. Tungod kay nakita nato karon nga daghang mga asawa karon dili noong tanan. Mga badlungon. Ato daw tan-awon ning mga asawa nga buotan. Paki atong abrihon nato, atong tan-awon gyud unsaon nato pag-define sa mga asawang buotan. Sa mga asawa nga buotan, mao ni ang mga kinaiya para sa mga ulitawong naminaw karon. Mulahan gyud mo kay wala pa mo naminyo ug makakita pa mo ani. Ang maayo nga asawa ang title niini sa Proverbs chapter 30 verse 10. Lisod pangitaon at 31. Chapter 31 verse 10. Lisod pangitaon ang maayo nga asawa. Tinuod yun kay mga nabilin karon mga salin naman na. Salin sa mga badlungon. Pero napakay matilok ron kung mangita jud kag asawang buutan kadtong mga babaeng giharian sa Ginoo. Mas bililhon pa siya kaysa mahalong mga bato. Bisan pag nagsuot kag perlas, ruby, diamond, gold kung sa manang klasiha, kung ang imong asawa padlungon, murag malabay nimo na. 11. May pagsalig ang iyang bana kaniya. Mo na akong gingon kanina, kung mugawas ang bana, ang asawa dili unon tanan. Daghang mga asawa karon nga wala gyud di kasaligan. O wala na pangitaon pa ang iyang bana kaniya. Mo ni dapat sa asawa. Verse 12, puro lang maayo ug dili daotan ang iyang ginabuhat ngadto sa iyang bana sa tibuok niyang kinabuhi. Grabe. Miserable ning mga bana karon nag-asawa di maayo. Mangita siya di na lang tani. Ambak ta sa verse 15. Sayo kayo siyang umata aron pag-andam sa pagkaon alang sa iyang pamilya. Now ko na mga asawa karon may dugay mo mata na komplikado. Diri ako sa Pikas version, kadlawon pagani, mubangon na siya aron sa paghikay. Oh. Sa pagkaon alang sa iyang banay, aron pagpahibalo sa iyang masulugo o sa angay nilang buhaton. Mao na ang problema karon sa balay, labi na nay katabang. Ang katabang na ang musayo, normal man na kagibayaran. Mao nang madugay ang bana mainlove na dito sa katabang, kay lamit maghinutuan ng katabang. So busa gusto na ko ipaabot sa inyo mga suking tigpaminaw. Ang buotan nga asawa kanang musayog mata. Para sa mga asawang naminaw karon, dili pa ulahi. Sugdi unyang kadlawon, alauna mata na. Joke lang. So mo prepare na kadaan para sa pag-andam sa imong pamilya bisag naaday kay katabang. Ang imo ding priority ang pag-atiman gyud sa imong pamilya, sa imong bana. Ikaw gimuluto ni ana kay madugay maibog gyud na nga. Banas katabang lami nagmahakatabang kag lami mututo.
makaingon ang bana, wow, nice kay kag linutuan ha. So dito na, sa daghang bang mga bana ka tungod sa pagkaon. Tanawa si Jacob batok si Esau. Tungod sa pagkaon, nakambyo nila. So delikado gyud yung pagkaon, basig makambyo na ang asawa ngadto sa lain katabang no. So delikado in the name of Jesus. Ayaw gyud tugutin na no. Mao na nga mga asawa, kamugi mangunay og sayog mata sa pagluto sa imong banag mga anak. Bahalag ang katabang mautuhag mata para ipos sa atong mga kinan-an. O gira wala problema, di lang maadto ang asawa bana sa katabang. Ingon pa niya, ug aron sultihan ang iyang mga sulugoong babae, puno sa ilang mga buluhaton. So kung naa kay katabang, ang asawa di ay ang mukuman sa mga trabahoon sa katabang. Verse 17, abtik siyang mo trabaho o gligon sa glawas. Sagad sa mga ulitaw karon, ang buotan ng asawa makita po sa lawas. Ayaw tong tagsa na lang mo ginhawa. Ingon ka nga, nahigugma mo ko sa kong, uyab, di ako na lang pakasalan ni. Bahalag, tagsa na lang mo ginhawa. O niya, murag nakakaog iring, no? Maghaguros sa ilalong. So, kana din asawa ang buotan, himsog, no? Healthy nga lawas. Bahalag o mura sa DPWH. Kabalo mo sa meaning sa DPWH, nakupos on walay hawak. Bahalag ingon na. Normal na sa at least healthy man pod. And verse 20, mahinatagol siya ngadto sa mga kabus. Daghang mga dato ron nga asawa, ang ihatag katong murag lamaw na. Mga salin-salin. Verse 21, dili siya mabalaka kung tingtugnaw kay ingon pa niya, may baga siyang mga bisti alang sa iyang pamilya. Kung dunay burnout, dunay gutom, ang asawa mo prepare yun. Bisan sa tintugnaw. No? Verse 22, siya mismo ang naghimo sa mga hapin sa ilang katri. Ug ang iyang mga bisti matapum ug mahalon. Gipanghimo. Okay, yan na lang taputog. Kaya nga itong oras limitado man. Gusto na nato ipaabot sa tanan. Ang qualification sa asawa, gusto sa Ginoo ipaabot sa tanan. Ang buutan ng asawa. Mabuutan lang niya itong mga asawa gikas pagkamaldita. Kung ang babae o asawa makaila nga dunay hari, dunay Dios nga muhatag kanatong kagawasan. Sa verse 28, Pastor, gimahal o denied siya sa iyang mga anak ug dayon usab siya sa iyang bani. Oh, denied. Dili itong mga padlungon nga asawa. Nga muli lang o daghang mga asawa karon nga problematic ang mga bana. So kung makadawat ang asawa ging harian sa Dios, mausab gyud. Ako asawa so na bisag wala pa ni makadawat sa paghari sa Ginoo, maayo na gid ni. Perfect nga pagkaasawa. Pagkakaroon ni samot gyud kay nakadawat sa paghari sa Ginoo. Kung sa ningon si dili sa Genesis chapter 17, gisubo niya na tumanon magpinabuhing tarong. Ato ta sa mga bana. Colossians chapter 3, verse 19. Kamong mga bana, higugmaa. Colossians 3, verse 19. Kamong mga bana, higugmaan ninyo ang inyong asawa o ayaw ninyo sila pasakiti. Ayaw pasakiti. Daghang mga bana karon nga kung walay lami muluto ang asawa. Grabe, panglabay sutan. Grabe pulong kasi. Sakit kayo sila. Sakit istoryahan, no? Makaingon ng mga asawa nga sipagan na lang ko kaysa imo kong pasakitan istorya. So kung makadawas pagharis Ginoo, mausap ang dagang sa kinabuhi. Tunong sa kalambing kang managuyab, madubli pa kay sugo sa Dios nga dili pasakitan. It is command. Para po sa verse 20 sa mga bata. Kung kamong mga kabataan, tumanan ninyo kanunay ang inyong mga ginikanan kay mao kini ang kabubuton sa Ginoo. So alang sa mga anak gusto gyud makasinati og kinabuhi nga maayo. Maayong kaugmaon. Gusto na ko ipaabot kaninyo.
Daghang mga bata karon nga nangabuntisan sa yupa. Dili na resulta sa ilahang tawagan na kanang sorry lang kung akong gamiton, kanang pag-igat-igat. No? Dili na resulta nila. Nabuntisan ang mga bata, posibilidad, naka-disobey sa ginikanan. Ang pag-disobey sa usa ka ginikanan, usa ka miserabling kinabuhi sa mga bata. Siguro dili niyo na matistingan hangtod nga di mo maminyo. Once maminyo mo, makaingon mo, na tama gitong giwali sa radyo, na dili di ay sa pag-igat-igat sa bata ang makapabuntis, kung dili ang pag-disobey sa ginikanan. Mga anak na naminaw karon, para po sa mga lalaking, mga lalaki nga mga young people karon, kung makadisobey ta sa ginikanan, bisag kinsa na lang atong pabuntisan, droga, mga butang nga makapasilaag sa usa ka kaugmaon sa usa ka bata. Kung ang mga kabataan karon nagatumas ginikanan, walay bata matlungon. Tugod kay ang ginikanan gihatag sa Dios aron amo atiman, mo replace sa pag-atiman sa Ginoo ang ginikanan. Kung magapon mo sulti ang ginikanan, murag musulti na po ang Ginoo. Tugod kay ang ginikanan mo ay gipiyalan sa atong mga kabataan. Kaugmaon, importante para sa mga kabataan. Ubay lang. Kung saan na ito pag-ubay, kung wala ka nakaila, kung kinsay atong gitumanan, ipaila-ilan ako sa inyo. Nganong mutuman kita? Sa John 18:37, ganina gibasa, nga si Jesus nagpaila sa iyang kaugalingon, nga usa siya kahari, nga angay tumanon, usa kahari, nga kinahanglan tumanon. Tugod kay matod pa niya diri sa Genesis chapter 17, gisulti niya dinhi, tumanon ko ang akong kasabutan kanimo. Verse 7. Verse 9 ang makta. Midugang pag-ingon ang Ginoo kang Abraham. Kinahanglan tumanon nimo ang imong tumanon nimo ug sa imong mga kaliwat ang akong kasabutan kanimo. Verse 16. Panalanginan ko siya ug hatagan ko ikaw anak pinaagi kaniya. Nagpasabot nga ang panalangin nagasugod kini sa pagtuman. Pagtuman, importante gyud ang pagtuman mga higala. Tugod kay ang pag-obey sa Ginoo usa ka paagi nga ang tawo magkaila kung kinsa gayud ang Dios nga atong gialagaran. Usmuna ko ipaila-ila nako siya kaninyo, siya si Jesus ang usa ka hari. Dunay conversation ni Pilato. Dunay conversation ni Jesus tali sa usa ka hari po. O silang duha nagistoryanay. Kung ningon si Jesus ningon siya, husto ang imong gingon na ako hari. Kung mo na rason, nganong gipaadto siya kalibutan, aron ipailan niya ang kamatuoran nga siya ang hari. Nagpasabot nga kung si Jesus atong ilhon nga usa ka hari, kung si Jesus atong ilhon nga usa ka magbubuot sa atong kinabuhi, magadumala, nagapasabot ang pagtuman sa iyo na lang kaayo. Lisod kaayo ang pagtuman kung wa ta kasabot nganong hintuman kita. Verse 19 sa chapter 28 sa Matthew. Go and make disciples. Si Jesus wala siya nang go and make members. Kasagaran sa mga dili mutuman ka ng membro. Apan kung disciple ka. Kay ang meaning sa disciple, sama ka sa usa ka estudyante nga nagapaminaw, nga dunay pagtuman, nga nagasunod kung sa isulti sa usa ka magtutudlo. Ang disciple ni Jesus, dili sila naga-disobey. Tugod kay si Jesus, nailhan nila nga si Jesus usa ka hari. Mao nang gidisciple niya, ginatudluan, ginahimo niyang tumutuo o follower ang mga taong musunod kaniya.
mga higala, mga kaigsuunan, ang kaayuhan sa sakit, ang balatian, ang mga problema, ang kagubot, ang kasamok, ang kalisod, uguban pang mata nga nag-abot sa imong panimalay karon. Gusto na akong ipaabot kanimo. Walay laing makasulbad ni ana. Si Jesus lang nga usa ka hari kung imo siyang ilailahon kamo. Hari siya. Mismo siya nagpaila sa iyong kagalingon. Nga hari siya. Mismo si Micah, Kapitulo 5, versikulo 2. Gimension ni Micah dito nga sa Bethlehem matawa ang usa ka hari. Sa verse 4, niingon siya sa Micah chapter 5, verse 4, ingon pa niya, inigabot niya, harian niya iyang katawhan. Nagapasabot ba nga si Jesus usa ka hari? Yes. Gipaila-ila na ni Micah nga usa ka hari si Jesus. Bisan si Sakaraya, ang ilhanan sa Sakaraya chapter 9, verse 9, ang ilhanan sa usa ka hari, magasakay siya asno. Nga nating asno. Wala ay laing gisulti sa Lucas. Si Jesus ra gyud nagsakay asno. Hari gyud si Jesus. Makatuman lang ka kung si Jesus ilhod na usa ka hari. Mao bitaw ni bow down si Abraham. Tungod kay giisip niyang hari. Ug tungod kay si Abraham nituman siya sa iyang gisulti. Kabalo ba mo mga higala kay sunan? Gipaadtuan sa tulo ka tawo. Aron i-mention nga si Sarah, mga anak ug lalaki. Ngayon pa niya sa samang adlaw, mubalik kami, and then magpugos kag bata. Sa chapter 18, chapter 17 to 18 sa Genesis, basahan ninyo diya, mabasa ninyo nga si Abraham gibless sa iyang pagtuman sa atong buhi nga Dios. Ang pagtuman di ay sayon kayo. Kung ang tao makatuman, ang blessings mo follow na lang. Ang kaayuhan mo follow na lang. Ang pagkadato mo follow na lang. Gusto na ko ipaabot sa tanang mga suking pagpamilya. Obedience ang ipangita sa Diyos. Obedience. Obedience. Gusto ka pamilyang malipayon, obedience. Ilaila si Jesus na sa kahit. Dalay ko lang yan mga pulot sa walay katapusan. Mato kita karon sa realization. Ako na-realize, Jod, karon is ibubo ni God, ibubo sa hari ang panalangin kung kita mismo magpasakop sa iyang panggobyerno o mag-ubay ta sa iyang balaod. O ang iyang covenant, niya ngari ka nato, dili gid siya mabali o dili gid siya mausog. Kay kung once nga mag-ubay ta sa iyang balaod, iya daytang ang iyang covenant fulfill or matuman gayud. Kung ngadto pa man sa atong sa laing uban pang henerasyon. Ug sa mga kabataan hanggang karon, isip hagit, kung gusto kag maayon ka og maon, ang gusto ipabot sa Ginoo sa ato is the key to success is obedience to the law of God. Ako po na-realize karon na mensahe sa Diyos. Kung dili ta tingog anay nga makatuman sa iyahang kulong kung wala ta nahibalo kinsa ang ato ang gituman. Pero salamat sa Ginoo, salamat sa atong buhi nga Dios na ihatagan ta niya ni nga mensahe karon ng kabuntagon aron mailhan nato siya kung kinsa siya. Usa day siya kahari nato sa iyang pulong sa Juan, hari day siya. So karon nga nakailan ako sa ako ang alagaran nga hari day siya. Makahimo na ko sa pagtuman kaniya sa tinud-anay kinasing-kasing ng pagtuman sama sa giingon niya kang Abraham nga magmatinumanon o magkinabuhi nga matarong dili. Dili gid ta makatuman, dili ta magkinabuhi nga tarong. So, kung wala ta kaila kung kinsa siya nga atong gialagaran. Salamat sa Ginoo sa iyang tulong ng kabuntagon. Is ako na realization hangtod ya dili nato mailhan ang Ginoo nga usa ka hari. Para sa ako kung nagpabilin gyud ko nga akong pag-ila taman lang diya pa sa pagkamanluluwas niya
lisod yun ang pagtuman sa iya, pero salamat sa Ginoo tungod na nagpaila siya sa ako, o nailan din ako siya nga rin. Sa'yo na lang ang pagtuman. Ang Bible, dili pare sa una nga, i-junk lang sa daplin, gagmay mga sugo diha, dili yun makatuman, pero karon ang balaod sa Ginoo nindot na kayo para sa ako, kay mo man ang sekreto nga makasunod ka sa ginharian sa langit. So kung unsa ang nasulat diri sa Bible, obligado jud ko malipayon ko nga motuman niini kay nakaila ko kung kampante ko nga ang ako ang gialagaran ni Dios usay jud ka karon. Sayo na lang ang pagtuman mo din mo result yun of overtake yun ang panalangin di ay pag mo fully obey lang yun ta mo na nga sa mga nahitabo karon sa among mga experience karon ni Pastor ka o ba ni Micah, to God be all the glory tungod kay resulta lang dahil sa pag-obey na mo sa King na mo si Jesus. So wala ni sa una dili gid ikakumpara. So to God be the glory gid tanan. Dili na ko masaysay sa mga pulong. Unya ang kini pag-obey, kung mag-obey ta sa iya mo-obey lang po. Okay, mahatag ko verse na sa Psalms chapter 18 verse 25. Matinumanon ka sa mga matinumanon kanimo ug maayo ka usab sa mga tao nga maayo. So naadi sa atoa nag-agad ang Ginoo sa atoa ba sa tao. I mean, nag-agad ang Ginoo sa tao nga mutuman sa iya kay mutuman pud siya sa iyang mga saad. Mo nga gigunitan nato ning nga mensahe, obey lang gyud ta mga listeners nga naminaw karon. Mudasi ko sa inyo sa pag-ingon mo obey ta, sekreto na sa tanan natong mga gi-desire, mga tinguha. To God be all the glory. Praise God. Ako po, isa lang ako nakita. Dili issue, ako na-realize ko. Dili gid issue ang panalangin sa Ginoo. Given na ang panalangin sa Ginoo, ang issue karon isa lang ang pag-obey. So sa dihang ang tao maharian, mo na mas dali na ma-obey. Ingon pa ni Clyde diri sa ato ang listener, online listener sa Tingos Kamatuoran nga nagpasalamat siya sa iyang pagkabatan-on nga nakaila siya sa paghari sa Ginoo kay ang iya daw gikinabuhi giplastar ug ang iyang pagbaon na plastar na. Praise God. O ingon pa sa atong isa ka listener nga all the way from Davao City, ingon niya ganina nga ang kabaguhan ang resulta sa pagtuman. So, naagi gitawag nga kabaguhan tungod kay resulta ni sa iyang pagtuman. No? Pagpadayon lang sa pag-send sa inyong mga realization kay pwede na ito mabasa unya. Para sa mga suking kipaminaw diya sa Facebook account nato sa Tingog sa Kamatuoran Sa USA din. paghatag mo realization sa mensahe nga iyong nadawat ka. Pwede nyo i-type, pwede nyo isulti ang inyong nadawat na mensahe ka. Kusmo na po, ang kausaban, ang panalangin, dili muagi sa fasting. Bisan pa o gikan sa buntag, hangtod kita sa tawagan gabi o ginampuay kung sa ubang part nakadisobey kita sa sugo sa Ginoo. Pananglit, unsa man gyud ang sugo sa Ginoo sa pamilya. Balik-balik ko namo. Husband, love your wife. Wife, submit to your own husband. Ug di nimo ba na ay pag-submit. Lisod man mo submit ka nga di nimo ba na pakyas ka. So gusto na ko ipaabot ka ninyo sa mga kabataan, children, obey your parents. Lisod kaayo ang mga bata mutuman karon. Mabitaw na problema mga ginikanan karon kay ang mga bata karon adik na kayo mga dota, mga games. Tugod kay sa gagmay pa gitun-an naman na muukay og computer. Subusa ang pag-obey. Very simple lang ang ipangita ninyo. Matthew 28 verse 20. Ingon pa niya atong samtang nangita mo sa verse akong basahon ang 010 Pastor iyan po ang barangay Imelda. Lahatagan sa Ginoo ang makatawan ng Diyos sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang Diyos mag-aatag niini sa imong pangayos noon. Dalay ko ng Ginoo. Praise the name of God.
Matthew chapter 28 verse 20, tudluin niyo sila sa pagtuman sa tanan nga akong sugo kaninyo. Hinumdumin ninyo nga kauban ninyo ako kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan. Amen. Tudloy sa pagtuman. Regarding sa itong mga barangay, sa itong mga munisipyo, muobey lang ta sa mga leader. Di lang ta magsuki-suki sa itong mga barangay captain. Kaya ang Romans 13, verse 1, 2, and 3, sila gipili sa Dios para mo dumala sa atong barangay munisipyo. Roma Mo nay balaod nga angay nato kung gusto ta unity, kung gusto ta og kauswagan sa barangay, sa munisipyo, sa probinsya ug sa nasyonal. Di na lang ta magsuki-suki. Kung kinsa ang nidaog nga kapitan, bisag wala nimo na nagustuhi, nga bagong kapitan nga napili, musugot kag sa dili siya ang gipili sa Ginoo. Nagapasabot ba kini nga mo disobey ta? No. Kailangan ta mo obey. Tungod kay sila ang gipili sa Dios. Alang sa atong barangay level and municipal level and province level. Basa pa sa Roma 13, 1 o 2, ang matag usa kaninyo kinahanglan magmatinumanon sa mga nagadumala sa gobyerno. O tanawa, kinahanglan nga magatuman sa atong magadumala sa atong gobyerno. Kay ang tanan nga pang gobyerno gikan sa Dios ug ang mga tigdumala gibutang sa Dios sa Amen. ilang katungdanan. Yes. Verse 2, ang nagabatok sa gobyerno nagabatok sa pagbuot sa Dios. Oh, Ug ang nagahimo niini nagapahamtang og silot sa ilang kaugalingon. sa ato pag kita ra gihapoy nadaot kung kita mo disobey sa ato mga barangay captain. Mutuman ta kung kinsa ang nidaog, bisan pa nakalaban nato na itong miaging eleksyon, nga kita nakaila og Dios, kailangan kita mo submit and mo obey kay silang tanan gipili nga modumala sa atong barangay. And bisan pa sa atong municipal, kung kinsa ang mayor nato karon, suportaran ta na tungod kay kana sila gibutang sa panggobyerno sa Dios. And bisan sa atong probinsya, bisan sa atong kongregista, sa atong mga senador, sa atong presidente, kinsa man ang nidaog, obey lang gyud ta para walay kompromiso. Di natadaghang magkuti-kuti pa tungod kay ngano sa Biblia balaod di ay ang pagtuman sa atong mga gobyerno. Pagkakabalo unsay mga himuon sa Ginoo para kanila. Ang importante lang ang Dios makahimo sa paghatag ug panalangin sa atong barangay. Sa atong mga kasimbahanan nga naminaw karon, mga miyembro naminaw sa mga nagkanilaing mga kasimbahanan, ayaw mo supak-supak sa inyong mga pastor. Tumana ang tanang pastor nga nagatuman po sa kabubutong sa Ginoo. Tumana ninyo kay sila gipadala sa Dios sa inyong mga kasimbahanan. Sila ang nagadumala na nga church. Sa mga pamilya po, tumanon po nato ato mga bana. Tumaginikanan, mga kanakan ni naminaw karon. Obedience ang ipangita ninyo. Kung ato ning i-exercise, ato ning himuon, sayo na lang kaayo ni sa pagpadayon. Ang pagsugod lang man higala. Tungod kay naanad man tag disobedience. Ang pagsugod na lang mo ay kulang. Sugdi karon. Gusto na ko ipaabot kanimo. Obedience ang ipangita ni Lord. Because God is our King and we need to obey Him because He is a King of Kings and the Lord of Lords according to 1 Timothy chapter 6 verse 15. Nagpaila siya na siya din hari sa mga hari o kailangan siyang tumanon because He is the King of Kings and the Lord of Lords. Amen. Moobey lang dito higala. Gusto na ko ipaabot kaninyo sayon ang pakikiusa, ang panalangin, kung ang tao nakatuman sa kabubuton sa Ginoo. Busa, ato kita sa, basig doon na pa yung mga naghatag realization. Wala naman tayo siguro panahon, no? Gusto na mo i-announce mga pahibalo. Buot namo kamong imbitahon sa matag Sabado sa alas 7:30 hangtod alas 9 sa discipleship. And matag Domingo alang yatong walay simbahan. Pwede kang fellowship sa alas 8 hangtod alas 11
Pagkahapon, alas 2 hangtod alas 4, discipleship na po namo. And basin gusto ka mukuha sa among numero, among ibalik po sa para sa imong gusto, prayer request, kunya ang mga address para sa gustong mo bisita sa embassy o simbahan sa atong buhay na Diyos. Alang sa buot papel, sa tingog sa kamatuoran sa numero sa Globe, 0965-435-3347. Sa Smart, 0909-0188-754. Ug busab sa address sa simbahan sa Ginoo, makita diha sa 2nd floor, Lariano Building, Terrace Compound, Magupo, West Tagum City. Kaya ito kita sa isa sa mga realization ni C. Faith Alizur. Ingon pa niya nga akong naambuhan kay kung magtuman ng gud ko sa tanan mga balawod sa Ginoo. Dili na ko mangayo sa iya kay siya nang hari na muhatag sa tanan. Mo na dako akong pasalamat na batanon pa ko nakaila sa atong hari. wow, Praise God. ang Diyos magpanalangin. So muna nga, importante yun ang pag-obey, ang pagtuman. Si Pastor Abasin na ay kadugan. Napatay 2 minutos na bilib. Isip ko sa kaasawa, sa about sa pagtuman, kung natudluan lang kita no, nga mutuman kita sa balaod sa Ginoo. Walay asawa nga badlungon dito sa ilang mga pana. Muna nga ang pagtuman, pinaagi po na sa pagpakita sa mga buhat. Ipakita din sa buhat. Muna nga isip asawa, malikod ako sa pag-ingon at pinunod na ato ang bana o atong mga anak sa bisyuhan yun. Dili na itong pasagdan sila kay hatag ta sa Ginoo, matod ta sa Genesis 2:18, kita ang kauban o katabang sa ato ang bana mo na kung ang asawa mag-obey lang sa bana, kung kinaisugo ang Ginoo, mahimong hapsay, malinawon, malipayon ang pagpamuyo. Kauban ang Ginoo. Praise the name of Jesus. Hallelujah. So malikod na ko, obedience ang susi sa imong panginahanglan. Adlaw-adlaw. Kumana lang siya, kay siya po dutuman sa iyatong mga panginahanglan. Mga higala o kaigsuunan, isa lang ako, ibilin sa inyo, hindi. Nakamantay 1 minute, Pastor. Obedience. Basin gusto mo apa si Pastor Remil, si Pastor Atan, mensahe para sa Ako wala ikabilin gyud mutuman man gyud ta kay mao ginay kamubutol sa atong Dios. Nga ang panalangin kay naa naman ang panalangin ang isyu na naman ang pagtuman. Yes. Ang ako po dita sulti para sa tanan nga kita nga nakaila sa Ginoo nga hari kinahanglan ta mutuman sa laha kung kay mo na ang ito ang papel isip ng mga citizen niya. Sinabi. Ang pagtuman sa ako pa ma-realize is sa pamilya makabato na dito kalinaw sa pamilya. O sa tanan mga viewers nato, salamat kaayo sa inyong paghatag ng panahon sa gitawag natong realization o mga komento ng positibo para sa gingharian sa Diyos. Ang Diyos magpanalangin kanito. Musa wala naman tay tigong oras mga higala. Gusto na ko ipaabot sa tanan. Wala naman tayo igong oras mga higala. Manamilit na lang mi sa inyo sa pag-ingon. Kung magpadayon kamo sa pagtuman sa akong mga gitudlo, tinuod gayud nga kamo akong mga sumusunod. Ug masayran ninyo ang kamatuoran. O ang kamatuoran mao ang maghatag kaninyo kagawasan. Kini si Kasura Giselle Otik. Usab si Pastor Jonathan Manlili. Ako si Marilyn Desnulay. Ako si Pastor Emil. Ang inyong igsoon sa kahanginan, Brother Joy, sa pag-ingon, diin kani ang Espiritu sa Dios, at naay kagawasan. Kini, si Evangelist Joy, ingon ka ninyo, maayo, punto ka na po. Dalay ko ng Diyos sa wala ka na pisan.
ini.